Sige, sige. Kanang duwa ta ni lahi naman ron plastic sa una kay sarsa man atong gamiton unya bugno-bugno. Bugno-bugno. Di man kabalo ang bata, ambot lang ka. Tudloan ako. Anaon ni momon dili ra gid ka padulong sa imuha. Dayon birahon dayon nimo kusog ana. Ano nara mo no. Plastic na karon no. Pwede na day plastic. Kay sarsara man amo sa una. Kanang tansan ba mon? Kanang taklob sa kuan ba? Dili pa ato ba? Kanang taklob ba sa kulapo sa una mga usa pa tong taklob ba? Tansan. Oh, tansan naman. Pipion. Pipion laparo ng tansan. Kami ana sa una lay Unya. sangka ba. Nya magbugno-bugno pag yun ana hala. Dira di ka ba usay mon. Adira. Ali oh. Oh, iso di mong tudlo ani. Ay. Mga sa una mga sa. Iso di mong tudlo. Pili palit ni mana mon? Oh, kana sige. Oh, dara kabaw na. Oh, sige. Oh, ikaw. Oh. Oh, sige kana. Muna yung bata. Ego imong agtang ha? Champion sa si tawag nga lahat. Amo say tawag ani dulaan ato sa una. Tansan ra. Nya bangagan atog duha ka bangag den kunan deg lambo. Hata magkuha atog lambo sa sako ba sa abono? Sako sa harina di ay. Ala, oh nawa. Sige, ana pud paspasi. Igo ng agtang. Masamad na sad kalingan ni dalaan no. Ay nako guwa na ni Ron. Oh, sige daw ikaw daw. Paspasi diha pa ingon nimo ana. Unsa ba dag dil? Oh, paspasi ana. Ayaw ihunong. Wa gid ka mon.